Kung ilang argumento bahin sa pagpapirma nila sa waiver, kaning waiver, dili gini siya absolute nga power o rights power sa government ngano kuan man ni gipapirma nila ang hingtungdan sa usa ka waiver pasyente, pahitungod sa pasyente kay either na wad-an na sila paglaom as a physician nga maluwas nila or ang ilang nahuna-hunaan daotan na gusto na nila nga maundang ang ilang pag-id o pagtabang diha sa pasyente, either tibasan nila ang pasyente. So nahimo nga ang usa ka pasyente nahimong hostage sa sitwasyon, dili gyud ingon ta nga mas powerful ang katungod sa usa ka waiver kung ang pasyente na nasa ingon ta nga daliunon unya papirmahon pa jud nila ang usa ka hingtungdan o usa ka waiver nga og unsay ilahang buhaton diha sa usa ka pasyente. Naay doubt tungod kay kung gusto gyud kang motabang dili na lang nimo papirmahon ang usa ka pasyente, buhaton lang jud nimo ang usa ka kanang hingtungdan sa pasyente, buhaton lang nimo kung unsa ang mas maayong buhaton nga maluwas ang usa ka pasyente. So naay doubt plus ang aktuwal nga mga obserbasyon nga buhaton sa usa ka personalidad sama sa nurse sa dili pa nila tawgon ang usa ka doktor. Okay, debatable pa kaayo ang usa ka gitawag og waiver signatory papers nga huptan sa usa ka medical physicians group.